Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ngaigsuon atong iampo nga malikay sa kadautan ang katawhan sa tibuok kalibutan sa mga natural o mga man-made nga mga calamities, labi na ni ay gimonitor nga bagyo nga super typhoon nga padung musod sa atong Pilipinas. Unta ang Ginoo manalipod kanunay kanato, labi na gyud sa atong mga farmers o uban pang mga katawhan. Iampo pod nato ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagi silang pagpamalit og mga slots sa atong mga proyekto nga ang Ginoo mohatag unta nila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyong Dios, ihatag sa imong simbahan nga tinigom sa Espiritu Santo. Mahigugma kami kanimo sa tibuok nga kasing-kasing ug magkahiusa sa putli nga kabubuton, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo. At manausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga lubo ug wala sila'y sayloan sa panon sa mga magtutudlo. May pipilaon niya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gayud kamo ug hinumdumi nga uban sa mga luha, gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii sulod sa 3 ka tuig. Ug karon itugyan ko kamo sa kamot sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panalangin nga gitagana alang sa tanan niyang katawhan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan, usapot ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayod nga kining akong mga kamot, naghago pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan ko ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon, uban ang pagpahinumdom sa Ginoo sa giingon sa Ginoong Hesus, mas bulahan ang paghatag kay sa pagdawat.
Human kini isulti ni Pablo, siya ug ang tanan niyang kauban miluhod ug nagampo. Nang hilak silang tanan ug migakos ug mihalok kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ipakita, O Diyos, ang imong gahom. Ang gahom, O Diyos, nga imong gigamit alang kanamo. Alang sa imong templo dito sa Jerusalem. Ang mga hari magdala unta kanimo ug mga gasa. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Kamong mga gingharian sa yuta, awiti ang Diyos. Awiti ug pagdaig ang Ginoo nga nagahari gikan sa kahitasan sa karaang kalangitan. Ania nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom. Ilha ang gahom sa Diyos. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa diha sa Israel anaa ang iyang kahalangdon. Ang iyang gahom anaa sa kapanganuran. Makataha diha sa iyang santuaryo ang Dios ni Israel. Siya ang nagahatag sa gahom ug kusog ngadto sa iyang lungsod. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug nagampo, ug karon muanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kadila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala, gawas ni adtong tao nga mawala gayod, aron matuman ang kasulatan. Ug karon muanha ako kanimo, ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe, o gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinoon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himoa silang imo gayod pinaagi sa kamatuuran, ang imong pulong kamatuuran. Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan, ug tungod kanila gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo, aron maimo usab sila. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang pag-ampo ni Jesus ug ang pag-ampo ni San Pablo diri sa unang pagbasa nagkatugma-tugma, kay sila mubiya naman sa ilang mga gibantayan na panon. Si Jesus mobalik na sa langit, biyaan na niya ang iyang mga disipulo. Si San Pablo mubiya na sa dito sa Efesos, unya wa na sad siya kahibaw magkita pa sila usab. Nya gipanag-an ni San Pablo, susama sa gipanag-an ni Kristo, kay si San Pablo usaman ka sumusunod ni Kristo. Matod pa niya, ikawagtang nako dinhi, anhion mos mga lubo, ug way sayluan ninyo, takihong yun mong tanan. Si kuansad, si Jesus nag-ingon sad nga protektahi sila sa yawa, kay dumtan o kasilagan gid sila sa kalibutan. Nya kinahanglan ko no nga kita dili gyud maiya sa kalibutan, dili ta ba maangkon sa kalibutan. Kumusta man mo ron? Iya mo sa kalibutan o iya sa Ginoo? Kinsay mo ingon, Pader, iya ko sa Ginoo, ta sa kamot. Maayo. Jutay ray iya sa kalibutan. Kinsay ninyo mo ingon nga, Pader, wa jud ko mahigugma aning kwarta o mga butang sa kalibutan, ta sa kamot. Upat na lang kabuok. Kinsay mo ingon nga, Father, di jud ko masuko, bisag patyon pa ko og kawaton ang katanan kong mga katigayonan, apil nagpatay ang akong mga anak, di jud ko masuko. Tasa nga mo, awa na. So na siya,
mauna ang atong bantayan. Kay ang yawa aning kalibutan na una, iya kang tintalon. Mo na yung pamaagis yawa ha, Ingos Kristo, protektahi sila sa yawa. Ang una, iya kang ipaangkon sa kalibutan. Hayluon kaniya sa mga nindot sa kalibutan. Aning mga pagkaon, dungog, kwarta, gahom, bahandi sa kalibutan. Mo na ihaylo sa yawa. Nya mukuan gani ka, mukubit gani ka na, so iya naka sa kalibutan, iya nakasiyawa. Yan ingon mamuganihan, ubay-ubay man ninyo nga murag di ko no magpaangkon sa kalibutan. Ingong yawa, di ka madari ay. So ari na sad kas ikaduhang level. Unsa man akong kuhaon ang imong mga kabtangan, apil na ang imong mahal sa kinabuhi. Na ya saman okay ka dili yang mingon naka di na sana mada punan pagin anako ikaw gyud akong ipapatay ipatorture ti ka saman okay na nimo dili sa di na namada oy awa na kuha na kasiyawa digiling nga imong tupad ina magpaangkon kasiyawa. Sugot ka ang kunon kasiyawa. Mao na mga igsoon, bantayan gini natong atong pagampo. Maro kay ning yawa bisan ang atong pagampo iyang sakyan. Kana bang the intention ang tumong nganong nagampo ta iya gyapon ang sakyan. Unsa maroy giampo nimo nga maayo imong panglawas, nga mawa imong sakit, nagampo ka na? Nga maayo sa sakit ang imong mga mahal sa kinabuhi, nagampo ka na? Bantay-bantay. Basig anha ra ka kutob diha. Kuha na kasiyawa. Kusog kay tanan mo ampo, Ginoo, maayo lang ta akong panglawas. Adin daghan man gayo, pader mo palit kog slot. Iampo in taon pader nga maayo lang gid akong panglawas niya, wa lang gyud kagubot, malinawon lang gid among pamilya, magkasinabtanay lang gyud mi. Naku, pagka selfish. Mora gyud na imong gihangyo, mo palit kag slot nya mo na imong isukli. Kanus aghatan mo ingon pader mo palit kog slot, pero nabi ay pipila ningon ana. Mo palit kog slot pader, iampo nga dili unta ko mahadlok sa sakit, dili unta ko mahadlok sa kagubot, dili unta ko mahadlok nga dumtan og lutoson ko sa akong mga kaubas pamilya, sa akong mga in-laws, sa akong mga igsuon nga mga daw kayo sa ilang bahandi. Dili unta ko mahadlok na daog-daogon og labaw sa tanan pader, iampo ko nga di unta ko mahadlok nga masakit og mamatay. Kana unta kana mo nindot nga pagampo nga di ta ko mahadlok nga matiguang, di unta ko mahadlok nga munipis ning akong kilay ug mukatag, di ta ko mahadlok nga magluspad ning akong naong ug bangunot ug maayo, di ta ko mahadlok nga mag-uban ning akong buhok or maupaw ning akong ulo, mga taktak ni akong buhok. Kana mo itong iampo ngano man kay kun magampo tas sa maayong panglawas, sa atong kasiguruan, sa atong kalinaw, aning kalibutan na nagpaangko na tas kalibutan. Wa na ta mangandoy nga mosunod sa dalan nga gisubay ni Hesus, ang dalan sa pagbiya niining kalibutan. Matod pa ni Hesus, dili sila iya sa kalibutan, sama nga ako dili sad ko iya sa kalibutan. Mo na giampo niya nga makakita ta na gilingay mong tupad na zaman mubiya na kastanan. Sige, biya na ka, dili pa, patay ka diya. Unya kung kamauna tang mubiya sa tanan aning kalibutana, hatagan tas Ginoo sa tanan niining kalibutana, pagkaon, kwarta, dungog, apil panggahom, ihatag nas Ginoo.
aning kalibutana. Unsa may tumong aron atong gamiton alang sa kaayuhan sa uban. Maunay para nako pinakaimportante, kamaotang mo gamit sa mga butang sa kalibutan alang sa kaayuhan sa uban, dili alang sa kadautan. Hey, kumusta maron ang imong balay? Para ba na sa imong silingan o para imo? Sige, imo nang gamiton para sa imong silingan o para imo? Daghan kay gaaway nas balay, halawa nay mga agianan, piiton gyud maayo ang silingan, usahay pagani gamiton pang bungbong sa silingan, himuon yang kaugalingong bungbong. Kana bang wa nagi respeto ba, imbis nga distansyahan aron makaagi, ipilit na gid hinuos bungbong. Gabantay mo ana? Oh, na. Yang mingon ako nang yuta. Yuta man nako. Mga buangon kay tas tanan nya manimba ra ba? Kusog mo simba ang uban. Akana ko sige na kog balik-balik kana mga sakyanan anha gid iparking sa karsada. Ana imbis nga limpyuhon ang karsada para wa nay mga matapsingan dias motor na do na rabay duha ka magtiayon nga buotan kayo dihas tayod bag-o pa lang gilubong tingali. Ito sila si sa tingan nato. Kabahog family si Renia o si Oscarlito, holding hands in town, banggaan. Wa kita kayo kalibutan o unsang sitwasyon na diha untos karsada, basig diha toy giparking, nilikay sila lakaw kay nang naay parking wa sa ko kay bao or nilabang ba sila nya way klaro. In short, gamiton unta nato ang atong mga bahandi nga nadawat sa gikas Ginoo alang sa kaayuhan sa atong isig katao. Apil na ning atong lawas para nis kaayuhan sa atong isig katao. Kung gamito na nimo imong baba sa pagpanglibak, unsa man na? Kaayuhan pa na? May pagdi na lang kakatingog. Bitaw. Kung gamito na nimong imong kamot sa pagpangusi anang imong anak sig panghapak, may pagmaparalyze ka na magana alay mong kamot, kaya di naman ka kapangusian. May kay kamot tabi, pero kusog kay ka mamakak, sige kag sultian ang bakak, panaot anang imong silingan, may pagmaamang ka. No, imong mata nindot kaayo, imo pa ng eyebrow-eyebrowhan, pero sige lang kag pamantay ng imong silingan, hasta pare imong bantayan o ang madre, himuan pag inimog istoryang bati, may pagmabuta ka. No? Kumusta man ron? Giunsa ninyo paggamit inyong bahandi? Kung ang imong kwarta, imo ra ginang padaghanon, nya imo din ang pamaliton ang yuta sa imong silingan, nya imo din kuralon, wa na sila'y agianan, may pag mapurdoy ka. Pero na kay kwarta, imong isigig palit og slot, sige nimog tabang, may pauntag madato pagyog ka. No? Mauna ang sikreto. So matod pa ni Kristo, i-consecrate sila. Himua silang imo gayod diha sa kamatuoran. Kay ang Dios kamatuoran man. Yan ingo din si Jesus, ang imong mga pulong amahan kamatuoran. So mga igsoon, ang pagpuyo aning kalibutan na kinahanglan gyud pinasubay sa kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Ang gauna gyung kamatuoran nga mamiya kita aning kalibutan na nga dili ta iya sa kalibutan. Mamiya ra gid ta. Bisag unsaon pa natog tukod og balay, himog negosyo, bisan pag unsaon natog gamit ang mga armas nga igugubat para di lang kita mamatay sama nang gibuhat terus na naggubat nga mga nasod, mamatay ra kita, mubiya ra kita ning kalibutan. Mo nay unang kamatuoran. Sige, lingiyay mong tupad. Na mudawat ka anang kamatuoran na, mudawat ka nga mubiya ra gyud ka ana
Unya nara ba sa uban natong tinubagan, dawaton. Ana bang murag daang pagmahay ba? Mao man jud kana di dawaton pagbuot sa Ginoo. Dili kinahanglan imo ginang puy-an. Dili kay dawaton lang, puy-an. Unsa may puy-an nato nga ang atong paningkamot nga mobiya kita ning kalibutan na. Nakaron sa may sunod nga kamatuoran nga ang yawa ni aaning kalibutan na. Mo junay timan ha, ang kalibutan gingharian sa yawa. Ayaw pangandoy nga mawa ang yawa aning kalibutan na. Iya ni hangtod matapos ning kalibutan na, pero ang naghimo ani ang Ginoo, pero gipuy-an sa yawa. Kinsa may gahimo ng imong lawas? Kaning akong lawas, ang Ginoo, pero puy-an ni yawa og di ka magamping. Maro man ang yawa, mura man nag-umang nga nang umang. Unsa may buhaton na nang umang? Ako di man ko mananagat, pero nahibaw ko ingon anang ang umang ko no, musod na siya sa mga bayanan nga di iya. Nya mo na to iyang dadon-dadon. Mo nang yawa. Wa man na siya iya, di man na siya kamaong muhimog iya gyud. Pero ang gibuhat sa Ginoo iyang sudlan aron iyang gubon. May mantong umang kay iya ramang puy-an. Ang yawa kun mo puyo, gubon. Mo na ang kalibutan kay gipuy-as yawa, porti na ron nangaguba ng kalibutan. Kanilang karong mga bagyo, porti mga kusuga, resulta kuno na sa global warming o climate change. Kabantay mo ros mga bagyo, murag makabuang ang ikusgon. Wa nasuna karon gani 230 na sad kuno ng bagyo ha ang ikusgon. Sino ka ng 230 kilometers per hour? Unya kung mo kuso-kuso pag yun na, moabot pag yung 300 kilometers per hour, mabuang na taana di kusuga. Nya kanini arong mga nang hitabo nga mga landslide, mga usab na gid nga guba yung kalibutan ba tungod kay gisudlan tag yawa. Illegal logging, illegal fishing, illegal mining, illegal sanang uban pa mga sigig paasuan ang ato mga factories tungod sa pangandoy og kwarta. Guba ang ozone layer matod pas mga scientist, pero ang tinuod ana gipuy-an sa yawa. So karon unsaon man pagpapahawa ang yawa? Matod pa ni Kristo, magpuyo tas kamatuoran. Nya unsaon man ang kamatuoran nga pagbilin og maayong buhat dinhis kalibutan. Muna ningon si San Pablo diri sa unang pagbasa, sa nag-uban pa ko ninyo, gihago nako maayo ang akong kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Ang akong kabot ug mga tiil akong gigamit aron makatabang ko sa nanginahanglan. Kana mao ni atong buhaton, tabang sa uban, dili daog-daog sa uban, dili pangdatog sa uban. Bitaw kita dinhi bisag mag-Flores de Mayo ta, maghuna-huna gid ta sa uban. Muna karon pitsa 28, karong Domingo hinaut unta nga ang bagyo, Bernes ra ba kuno na moabot. Hinaut unta di mudayon og anhing bagyo or mag-Flores de Mayo na lang sad ang bagyo. Naatay gibuhat karon na mag-kuntis-kuntis ta sa mga kapilya kanang sagala. Nya kanang maong kuntis-kuntis makadevelop na sa awareness sa mga taga-kapilya o sa sagala about Mama Mary. May ma-highlight diha sa mga ilang isulog, question and answer. Unya ang kwarta sad ngatong ipremyo para sad ipaayo, ipa-improve sa kapilya. Dili magamit o personal para gyud kapilya. Ngano man aron nga ang kapilya mahimong sentro sa mga silingan nga membro diha sa ilang pagampo nga nindot-nindot sa tanahon.
ug maaysad ang kahimtang ato na nang gibuhat sud sa mga tulo ka tuig. Mao na nga ang ato mga kapilya dinhi nag-anam nagka-improve. Kumusta man yung kapilya na nindot-indot na? Wa man sa demoy klaro. Unya ikaduha, ang una-huna pud ta sa atong mga kabus nga mga kaigsuonan mo na aning atol aning pagtapos sa Flores de Mayo tingali mga pitsa 29 or pitsa 27 or 28 manghatag na sadta sa 5 kilo packed rice ngadto sa atong category D nga mga parokyano kana mga pamilya nga porting batiag balay wa pagihapit income. Mga almost 1,000 sad na sila kabuok. So ato nang panagaan. Naghuna-huna ba na sila nato dinhi nga nagmisa ta? Wa kay naglumba nagpangitag kinabuhi. Ang uban ana wa nay pagtuo Ginoo. Uban ana sige lang sugal ana. Pero kita mo imhuna-huna nila. Atong tagaan mo na matagpalit ninyo og slot para ni sa kaayuhan sa simbahan. Naghuna-huna kas kaayuhan sa simbahan. Kini sa atong pagtukod sa kumbinto ato sa nanggibuhat kay gahuna-huna ta nga dunay lugar diin makahimo ta sa ato mga catechesis nga dinaghan o kana mga gatherings, mga trainings, mga seminars o maka-welcome po tag mga transients nga kanang doon naman sa tayo mga guest rooms diha nga di kay maglisod niya ang ato sang parokya maka-welcome sa mga gathering sa mga pari sa distrito or sa bikaryato nga magtigom-tigom, magrekoleksyon, magmeeting aron lang mulambo ang atong pagtuo. Wala facilities na siya. Kada nimo palit og slot sa SBF DAG 500 pesos nagtabang ka nga mulambo ang simbahan. Mga buhat nga maayo mo'y ibilin, mawagtang nangyawa. Wagtang, pero magsikag unahuna sa imong kaugalingon, sudlan ka siyawa. Sige, lingay mong tupad. Ina, so good karon mamalit na kitag slata. Ina. Nawagin mo linging uban. Hibaw man ko na uban yung sige palit. Ako, sige sa kong palit. Kada simana, ko mo palit. Naam sa ko'y income. Kaniding akong dupa-dupa na man stipend. So, namoy income na sa ko'y ako. Ipalit sa na ako og slot kay magbilin tag maayong buhat. Maayong matod pa ni San Pablo ay ko ninyog basulag maimpirno mo kay ako na ning gihatag ninyo ang tanan nga ipahatag ni Kristo. Si Kristo sa ningon, Amahan, akong gihatag nila ang tanan nga imong gipabuhat kanako. Kana bahala na ta dinhi. Ug ato basta ning ihatag ngadto sa uban. Manindog ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon sa atong pagpangandam alang sa pagkunsad sa Espiritu Santo sa Pentecostes, atong ipaubos ang atong kaugalingon diha sa Ginoo isip iyang mga anak. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang Kristohanon magmatuuhon sa gugma sa Dios sa ingon makabot nila ang kahiusahan diha sa ulusahong magbalantay magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga anaa sa serbisyong publiko musaksi sa kamatuoran sa ilang pagtuo ilabi na diha sa paggamit sa ilang gahom ug diha sa pagtuman sa ilang mga katungdanan magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhon maningkamot nga mabalaan diha sa ilang pagpuyo matag adlaw magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran, ang mga gimingaw ug ang mga masakiton musalig sa Dios nga magmalig-on kanila uban ang kainit sa iyang presensya magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teopilo Kamumot, isipon sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nangamatay, magpuyo sa langit hangtod sa kahangturan, uban sa mahigugmaong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan nga mahigugmaon og mapasayloon, dawata kining among mga pangamuyo nga among gihiusa sa pag-ampo ni Kristo alang sa kaluwasan, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. Dawata Ginoo ang mga halad nga gibutan sa imong mga sugo, og tumana ang pagsantos kanamo diha sa imong pagpanubos, pinaagi sa santos nga mga misteryo nga among gisaulog sa angayng pag-alagad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga anaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos kaamahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an, ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan ako, gana sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, huwag mo ka na ko ang imong kingharian, matubalan imong ako, itisay ko na may sa langit. Ang kalano na mo sa mga kanlaw, ihatag ka na mo karungan lawa, kung pasayuan kami sa among mga sala. Ikaw na nagapasayo kami sa mga nakasalanan namo, o dili mo kami tugyan sa pagsunay, tinuluan mo sa kami sa dapat.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay managing harian, ang kahukuman himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Ang pag-ambit sa Dios nong sakramento Ginoo magdugang paghatag kanamo sa imong grasya og pinaagi sa paglimpyo kanamo sa iyang gahom sa walay puas, maghimo kanamo nga angayan sa dakong gasa. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkasantos sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kanunay kundi kita magpaangkon sa kalibutan kung dili mobiya tas kalibutan padulong ngadtos Ginoo. Salamat sa mga nagtabang nato dinhi. Wa lang ko'y update ninyo karon usa kay ato lang tong tingbon kayo pa nato masubay ang tanan. Ugma na lang ko mohatag og update sa atong mga slots. Padayon lang tagpalit sa atong SBF DAG tag 500 ug ang atong MMPP tag 100 per slot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.